Maayong adlaw kanyong tanan nga nagpaminaw karon ning tulumanon, kini ang akong suliran. Ilabi na kaninyo Dr. Rene Obra ug Attorney Elaine Bathan. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong suwat suliran. Tawagan lang ko ninyo sa pangan nga Cecil, 29 anyos, dalaga, ug taguan lang ko sa akong address sa Badyan, Cebu. Punto medikal kining akong suliran. Kabahin kini sa akong ilong nga dugay na kaayong gimo. Aron hisabtan, sugdo nako sa bata pa ko, di nagsugod ning kahasol sa akong ilong. Ingon ini ang mga panghitabo. Nak, Cecil, panilhig ra gud dito sa pikas kwarto day. Muuli ko no siyo nimo. Ato lang siya sa pikas kwarto nato pakatulkon. Oh, ma. Ay, grabe ha man di ay kaabog ining kwarto ha, oy. Kadaghang abog. Hats! Ay, kakatol sa akong ilong. Magdali kong panglimpyo. Salamat kayo sa pag-andam ninyo sa kwarto, ha? Uy, sa payandong, uy. Nagsabre kang mauli din sa ato. Oh. Nga naman ka, Cecil. Nagsige man kag hingos liha. Isip-on ko, tiyo. Naglisod ko, ginawa. Uy, mo ba? Gipingot ka? O, tiyo. Na, pakinam dito tambal sipon, Cecil, uy. Aron mawa ng gibati nimo. O, pa. Ya, kumusta naman? Okay na ka? Mauman ng giapon, ma. Ang duha naman ni noon ako kailong nagpingot. Uy, paano man ka na? Sige lang, basig mawara na inigmata nimo. Katuog na, para makapahuway na sa ka. Ay, kauya ba niya, ani, uy. Di naman ko makatuog. Huwag tarong kay di man sa ko makaginhawa sa akong ilong. Saon man ni nako. Mao ba? Sige pa digyapon. Uy, pa-check up na ka mo sa lungsod. Na, nagnihit sa kwarta lagi dong, uy. Nag-usap pa sipon, ramang good na good. Mawa, ramang yun nag-iya. Sige lang. Kung mabalik ko din, he, dadaan ti kaglaing tambal, ana. Salamat, tiyo. Cecil, ablihi ra ng bintana, day. Grabe man kainit ron. Ay, O, ma. Naunsa na sad ka? Misuol na sab ng ilong nimo? Ay, ay, ma. Nakabantay ko ba? Grabe kay kainit o grabe ka bugnaw. Musuol yung kapingot sa akong ilong. Uy, kadugay na ba ana, uy? Tulog mo, uy. Maayo unta ba, inig pauli din ni Tiyo. Makada siya atong tambal nga iyang gipatuman na ako. Kay mauro ti makaayo na ako. Di ara dayo. Ama ko'y kaila nga pare-pareha og problema nimo. Nagkauyon man siya, ana. So ilang kuno. Basta po dahil makauyon ka. Okay, salamat, ani Tiyo. Unya, kumusta man? Nakauyon ko, ma. Nindot na kayo kong tug. Unya, wa na ko sipon na. Nawagtang akong pingot sa ilong. Mauna niya akong gamiton pirmi, oy. Tugnawa, oy. Ay, ay. Nisuol naman sad ni. Akong imnan dahil na itong tambal na gihatag ni Tiyo. Unsa? Di na mo epekto ang tambal? Lagi, ma. Bisag giimnan na nako ba itong gihatag ni Tiyo, dili naman mo epekto. Ala, ay naunsa naman ka di ay nang ilong nimo, oy. Dili na na maayo da. Moadto na lang ta sa sentro na. Recorded by X Thunder Gaming. Nagtuo ra gyud mi pag-una nga simple ra nga sipon ra gyud ang akong gibati. Pero nahibong naman lang mi nga ang mga tambal nga akong pang-imnon dili naman mo epekto. O kung naa man kausa o kaduha ra imnan, human dili na pud mo epekto. Mao nga niadto na lang gyud mi sa sentro sa pamasin nga naay makatabang namo sa akong sitwasyon. Unya, Hala, wara ba'y doktor o nurse din ma'am? Mao ba? Asa man day ka ta magpatabang aning imong sitwasyon ako. Uy, Naunsa rin ka, ma'am? si kuan ni grabe man gud ning akong sipon, sir. Unya, dili man mawa bisag imnan akong tambal para sipon. Mugara ba siya basta mabugan ka? Oh, Unya, kung grabe ka init o sobrang pong kabugnaw. oh, mao na, sir. Na, mao po na problema sa akong lolo eh. Unya, giunsa man ninyo, sir? Gipainom siya ka anti-allergy sa doktor. Asaway lang ninyo. Basin pa di ay. Ay, sige, sir. Salamat kay sir, ha? Humanakag inom. Oh, ma. Unya, kumusta man? Ni arang-arang man siya, ma. Ay, nala, sige. Panid ilang kay basig maora di ay sulbad sa imong problema. Ay. Ay, nisuol na sa di. Uy, imnan ko ni be. Duhaon ako pag inom aning anti-allergy para mo epekto gid siya. Ginoo ko. Duha man ni ka anti-allergy akong giinom. Wa man gid ni mawa. Uspan ko ni usa ka anti-allergy nga usa ka tambal sa sipon be. Siyaro. Ala. Murag nalipong ko da. Pero ang akong ilong niya pa man gihapon eh. Pingot pa man gihapon. Wa gyud maayo. Unsa may buhaton ako? Sukad pa pagbata nako, nag-antos na ko aning problema ha. Dili may kwartahan, maong dili may makapa-check up og doktor. Bisag unsa na lagi inom na ako nga tambal, pero wa gyud nakasulbad aning problema ha. Ang akong mga pangutana mao kining mosunod. Unang pangutana, normal ra ba ning akong gibati? Dili ba ni siya talagsaon nga sakit? Musuol ra man gyud ni siya kalit og dili nako malikayan ang mga butang nga makatrigger niya. Ikaduhang pangutana, giim na nako og tambal para sa sipon, pero dili gyud siya mo epekto. Naiuban nga mo epekto nako, ingon man ang anti-allergy, pero kausa kaduha ra nako imnon. Wa na. Dili na sad mo epek. Unsa kay laing tambal nga pwede na akong imnon nga makaayo na gyud ini? Ikatulong pangutana, akong nabantayan nga usa sa makaingon ini nga musuol siya kung sobra kainit ang panahon o sobra kabugnaw. Sakto ba ko nga naay connection sa panahon ang kining akong gibati sa akong ilong? Ikaw pa to katapusang pangutana. Aron mo epekto gyud ang tambal, niinom ko og duha ka anti-allergy. Dili ka kumadaot. Gisuwayan pud nako og dungan ng usa ka anti-allergy ug ang tambal para sa sipon. Pero wa gihapoy epekto. Nalipong na lang gud ko. Dili ka ako ma-overdose ani. Gawas sa mga tambal, naabay mga home remedy nga makaayo ini sakita. Palihog, tabangi og tambagi ko. Kini ang akong suliran, Cecil. Maayong adlaw mga suking tigpaminaw dinhi sa atong programa kini ang akong suliran. Sa makausapan niya sa bako si Dr. Rene Obra magiguban kaninyo karong adlaw. With me is Attorney Elaine Bathan. Karong adlaw gyud. Amo gihapong tingog ha ang inyohang mapaminaw sa kahanginan, mga legit professional, lisensyado nga doktor ug abogada nga mo'y muhatag ninyo tambag ug tubag sa inyong mga pangutana kabahin sa mga punto medikal, punto legal, punto yes, emotional, behavioral o mga drug-related nga mga problema. Maski mga personal nga mga problema, mga nagmaoy din ha, ay mo pagduha-duha, uy, ipadagyod ng inyong suwat ha, naatay email address nga suliran_612@yahoo.com. Or sa atong Facebook account, kini ang akong suliran, official writers page. Pwede sa atong ipadala sa 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Yes. Kumusta man, ato ang mga suking tigpaminaw karong adlaw, hinaot unta wa ta moduyog sa kainit sa panahon, hinaot unta nga kalmado ta, bugnaw ta, no, unya mapasalamaton ta sa matag adlaw gipukaw ta, nakamata ta, bahalag inigmata, problema dayon ato ang giatubang. Ang importante, uy, nakamata ta. That is Bitaw. a sign that there is hope and naay solusyon ug kasulbaran ang tanan, ha? Dili ba ya tanan makamata ni? Tinuod, Dok. Daghan kayong di nakamata. Tatuog lang, wa naman. Oh, mao gyud, no? Di ba? So ang atong makutlo nga pagtulunan karong adlaw, no matter the odds, take chances, give yourself permission to fail. Ah, because failure is not the Part of opposite success. of success. Apil na siya sa success. Nanay mga reels og TikTok aning sumakses, so di ba? Oh, so dapat dapat ato nang i-embrace nga atong padulngan, no, dili gyud na hapsay og perpekto ang dala. Naam gyud na yung mga libaong. Amang na mga kakulian. Naay gubang dan usahay, usahay maflatan ta, usahay maabirya, pero maayo ra gihapon, maabot ra gihapon tas destinasyon. So pareho ra pud nas kinabuhi. Dili perpekto, no? Ato ang mga pangandoy, dili dayon makuha usahay, pero og di pud ta mo padayon, di gyud pud nato makabot. Yes. Ang atong magtatampo karong adlaw, attorney, is a Cecil. 29 years old, taga Poblasyon, Liloan, Cebu. Single ni siya. May tugod ni siya. Ang Liloan karong panahon na, no, sikat kayo labaw nagma-weekend, Dok. Tungod sa ilahang mga seafood. Dinha, no, pero kihan lang kamo sayo. Mga alas 4, pero ang mga swaki, mga kinhason, mga buso, Diha mo bagsak lato, diha. oh, naa dinha, no, sa dagas katarman man Sa tagin na na ko na kanang Papa Kits. Mo Yes, na. sa dapita, pero daagad siya along the shoreline, no, Na sa, along the sa shoreline. Liloan. Oh, layo lang maparkingan usahay, pero pwede gyud mag-picnic dito at mamahaw. Parisan Ano mo. kay daghan pag dihang mga lechon ug mga Oh, labi sa mo yun nagbita ko parisan og litson na patay ang diet ani. Oh, okay, no? Correct, So, correct. punto medikal lang problema ni Cecil attorney. Wala rin pa rin kamutan nga matubag na ko ni Cecil, ha? So, unang pangutana. So una niyang pangutana, Doc, is normal ra ba ni kuno iyahang gibati? Dili ba ni siya talagsaon? Kabay ni siyang ilong, Dok, no? Musuol ra man gyud ni siya og kalit og dili na kuno si niya malikayan ang mga butang nga makatrigger ani. Usa man More iyang sa na allergy siguro, no? Oo. Oh. Mas na bati ang siguro drama. Pareha tag problema, Cecil, no? Ako na ko allergy rhinitis. Parehas ta. Oh, Pero naa ko gina-spray everyday, Dok. Oh, ning travel ko. Trigger man. Bago lang ko ning travel ha, sa Ocean Jet from Maasin nga rin sa Cebu. Along the way, puro bilang nabihag gid ang akong sipon yun. Correct. Oo. So we Nya, have to katul take kay sa antihistaminic. mata, katul sa mata, Katul. muhubag dayon. Luluha ang mata. Mo na ako makibaw ko, Dok, nga hugaw, abog, wa na limpyuhan akong lamisa, Mao, akong kwarto, wa na pagpag ang unlan. Kay sensitive kay ko, Dok. At si katul gyud na dayon Tinod. sipon. O baka unsa naka-trigger sa ako ato ni? Unsa, Dok? Naay gipataod mi dito sa balay sa Leyte ba? Nga figuring lang god. So in the process Dok, Dok. Wala gidrill sa Drill. Panday. Ay, the Ay, dust. ay, So, di ako nearby, wag gyud kong palayo. Pagkahuman, grabe Nalanghap gyud nimo. sa akong kuan. Anak gyud. Very fine ba yan ang dust, anak, no? Naagi makatrigger. So mutake anak. ka antihistaminic, kunya ma, ka si mong naong para makakuhaan diha ang mga mga pollens or whatever na allergy. Anya, Or manabon ka. Manabon ka. Karon maski wa nay COVID, naamang gyapong face mask. Naa No, gyapong nya. face mask, Labi na og kibaw ka nga moadto barong kag lugar nga ma-expose ka kanang mga like kang Dok, no, nga naay balay nga padayon pa ang construction. Pag-mask na lang Mag-mask, kay para dili ma-trigger ang imuhang ilong kay usahay di man gyud ni nato kalikayan gyud. Mao gyud. No? So mag-amping lang ta o magmatngon kay kibaw man tag unsay maka-trigger ani. Kaduhang pangutana, giimnan kuno niya og tambal para sipon pero di gyud siya mo epekto. Naay uban nga mo epekto ingon man ang anti-allergy pero kausa kaduhara niya kuno niyang inom. Wala na, di na sad mo effect. Unsa kay laing tambal nga pwede niyang imnon nga makaayo gyud ani? Yeah, dili lang ko mo mention og brand name, no? Pero ang ako gyud gina-take is cetirizine. Kanang effective na. Kanang Hismanal, no? Kanang Montelukast, antihistamine. Ha? Montelukast. Montelukast po. Pwede mo siya gamiton sa asthma. Asthma, nga triggered pud siya og allergy. Allergy. Oh. Oh, pwede sana siya. So daghan kay kag kapilian, no? Diphenhydramine hydrochloride or Benadryl, pwede na siya. Mga kuan ni siya, no, generic name. Mga generic name. Dili lang ko mo-mention og brand, brand, name, ha? Correct. Generic name lang kay para makapili pud kag unsay barato. Yes. Pero ako, like ako ang doc, labaw na og season siya sa rhinitis nako. Tinuod man, di man siya mawa in an instant, magbalik-balik man gyud Balik-balik na. siya. So di gyud pwede nga imo pong undangan, like, so kung mag Montelukast ko, dok, mga 2 weeks gyud na. Usa sa gyud siyang mabangil nga mawa gyud, so basin di pud siya consistent. Basin, no? Nag-inom But do po. not expect that everything will be okay the following morning. No, it will Correct. take time. Tinuod. Oo. Katulong pangutana, iyang nabantayan nga usa sa makaingon nga musuol siya kay kung sobra kainit ang panahon or sobra kabugnaw. Actually, yes. Kana, ah. Sakto ba nga naay connection sa panahon ang kining akong gibati sa akong ilong na inana? Naa gyud, naa gyud. Kay kita wa tamaan na dog winter. Moadto ta sa Europe, moadto ta sa Amerika, na ambot lang. Ang sila po dito, mga nipo sa ato nga humid kayo, Na. mao pod maka-adjust, no? Mo boy, nahitabo pud sa ako ang best friend paglarga niya ag Amerika, dok, wa na siya hubaka. So pila ka tuig wa na mi nagkita. Pag ari niya diri pagkaugma, gihubak Gihubak dayon, na. mangita na dayog Ventolin. Pastilan. Mao na. So ang temperatura sa palibot, ug ang lugar Factor sad na. maka-trigger na usa sa mga factors, ha? Naa may allergologist, doc, nga si Dr. Fruto Teodorico, akong classmate sa high school, nga iyahang gi-test ko, doc, unsa na allergic allergy test, kung unsay maka-trigger ba para ma-determine kung asa ko sensitive, makita niya kana para makibaw pud ka maybe, no, kung kaya pod sa imuhang Budget, budget, no, maybe you can go to an allergologist para matan-aw niya niya, makibaw gyud ka aside sa panahon, naa bay laing maka-trigger ana, dust mites, dog hair, mga ingon pollen, mga ingon ana. Na ko i-share po, no? Kining sobra ka ka-anxious. Mo-lower imong immune system. Tinuod. I agree. Dahil Ay. vulnerable kay ka sobra ka ka-anxious, no? Tinuod. Og ang katapusan niyang pangutana, aron kuno moepekto ang tambal, niinom siya duha ka anti-allergy. Hala, dili ba kakuno na makadaot niya? Gisuwayan pud niya og dungan ang usa ka anti-allergy ug ang tambal para sipon, pero wa gihapoy epekto og nalipong pagyud siya. Dili kaha kuno siya ma-overdose? Gawas sa mga tambal, naa bay home remedy nga makaayo anang sakita? Murag Yes, ang home remedy, you wash your face para magamay-gamayan ang whatever clean your nakatrigger surroundings. diha. Oo. Then change of environment, no? Akong ipaabot lang sa nimo sa toy ano ni si Cecil na usa sa mga adverse effect ng mga anti-allergy is makaduka gini siya, no? Makaduka. So you feel like sleep is very sleepy you ka ani. So avoid climbing high places or driving or swimming kung nag-take kag anti-allergy kay makaduka ni siya. So kung nag-combine ang kag mga anti-allergy diha, anti sa para sa sipon, wag gyud epekto, go back to your doctor para nga ma ma-adjust ang dosage kay pareha sa uban nga mga tambal sa uban mga problema, it will take time. So do not expect nga mahuman na ni dayon pag usa o duha ra nimo ka take, no? And ayaw pud siguro og self-medicate, di ba, dok? Tumana unsay gi-order sa Adto doktor. og doktor. Oo. Unya kung unsay gi-prescribe sa doktor, pila ka buok, unsa ka dugaya, how many times a day, sunda. Nya, Be kini kong- patient. Iya, angat yang atong practice po nga, uy, naayo man ang akong silingan ani, mao po ni akong i-take, no? Dili baya kay kanya-kanya baya ang kada tao og resistance and tolerance to almost everything, including mga tambal. Yes, Alright, Cecil, tinuod. diya sa Liloan,